pagpahinumdum namo. Muna dili man karon, dili man ugma, dili man sunod semana, pero ang pulong sa Ginoo nagpahinumdum nato nga mobalik ta sa tiilan sa Ginoo kay wala tay laing kapadulungan pag abot unya sa katapusan kay kini mabutan sa kalibutan puros ni mga kakawangan adung dunal, no? 8:36 sa Marcos unsay kapuslanan kumaangkon atong tibuok kalibutan mawala ang atong kalag nagpasabot nga anak kakamahal sa Ginoo ang atong kinabuhi dili ikatumbas ang kantidad sa tibuok kalibutan. Ano naman 13:12 Isayas naingon si Isayas niingon ang Dios pinaagi kang Isayas buhaton ko ang tawo nga labing mahal kaysa salapi ug salun sa bulawan sa upir. Munang inana ka kamahal sa Ginoo. Muna nga si Papa si Mama hatag yun po og panahon alang sa pagpahinumdum. Labos na nang dili man gigikan sa ilahalang kung gigikan gid sa Dios nga ato nga mandos kay kita individual na naman tay kaugalingong panlantaw kay ingon ang 2 Corintios 6 versikulo 2 nga ang kaluwasan abierto pa kunya ang kaluwasan nato individual kita. Lamang dunay mga gamiton usahay sa Ginoo nga magpahinumdum nato aron nga kita makahimo sa pagbalik. Ingon ang Jeremias 3:22, bumalik kamo anak kong masalaypon ug ayuhon ko ang inyong mga pagkasakit, no? Ayuhon ko ang tanan yung mga balatian. Kining doon natay may panglawas pero sa doon natay balatian sa espirituhanon nga pagkinabuhi. Unang ang Dios gusto nga makabalik ta kay inabot sa panahon ang Pilipos 1:21 nag-ingon ang pagkabuhi mo si Kristo ug ang pagkabuhi mo si Kristo ang kamatayon mao'y pagdaog. Nga wala ta masayod sumala sa nadungog na nato ganiha nga gihimo pud nako nga kanta unang Samuel 20 versikulo 3 ang kamatayon usa ka kalakang gikan sa atong gitindugan. Una atong insod kanunay atong kinabuhi diya sa Ginoo. Sa katapusan kung inyo ning malilian dito sa Deuteronomy nga Biblia atong 73 books atong makita din sa Sirach chapter 5 verse 7 kung tunag nag-ingon dito kung ikaw aduna pay handom sa pagbalik sa Ginoo ayaw kini ugma-ugma ayaw paabuta nga maatlan ka sa iyang kasuko ug mamatay ta diha sa iyang kaligutgot. Manang ingon ang Biblia ayaw ugma-ugma balik sa Ginoo kay atong kinabuhi dili nato mahibaw-an ni nga kalibutan kadtong dito sa kanipa nga nakadungog man siguro mo ato nga katong namatay sa racing 17 anyos pa apo di ito ni Nanay Hombre. So 17 pa edad dito ni Kilapawan nga dito ni sementeryo na bisyo nang gilubong nang litli ko dito sa sementeryo kay mo man akong ganahan ni abot dito mananaw ko sa mga nangamatay o kanus apan ni namatay o pila edad namatay na ako'y nakita dito nakapansin ako sa nilil nga naargyos duol gitan-aw nako nalimtan man akong pangalan pero ang apelyido wa gid nako malimti ug ang iyang edad ang iyang apelyido doktor unya 19 anyos pa patay na. Muna ang kinabuhi nato sa kalibutan dili nato makumpiyansahan 22-16 sa hub na iyon si hub kay adunay gisakmitan sa kinabuhi sa dili pa panahon mao ni delikado nga masiran-an ta sa kaluwasan, no? Mao nga padayon ta ingon ang Mateo 6:33 unahon nato pagpangita ang ginharian sa Dios ug ang tanang mabutang idugang ra unya kanato. Mao nga dili lang kay kami mo'y naghandom dunal kauban sa imong mga pamilya ug sa imo pud nga yangan niyo kay ang handom sa Ginoo nga ang tanang mga tao mga luwas. Dinha sa Lucas 3 versikulo 6 ang kaluwasan alang ni sa tanang mga katawhan lamang do na kay buluhaton nga gisamon sa Dios nato. Ang Ecclesiastes 12:13 naingon ang tanang mabutang nadungog na kahadluki ang Dios ug bantayi ang iyang masugo kay kini mo'y tibuok katungdanan sa tao. So niini nga buntag maghinaot ni nga before mi mobiya dinhi kini nga bulawanong panahon nga niata ato ning tagaan og pagtagad tungod kay ang Dios nga nagpalanog niining iyang gugma nahigugma pag-ay nato. Unya sa 13:17 sa Jeremias sa katapusan ningon bumalik kamo katawhan ko kung dili kamo mobalik maghilak ako sa tago tungod kaninyo magpaagay ako sa akong mga luha tungod ninyo. So wala tay nakit-an nga Dios nga naghilak pero sa tago day ang Dios naghilak nato matag karon og unya. Nang nagkanayon siya nga balik kamo kay maghilak ako sa tago kung kamo dili magpapalinghod kanako. So salamat nining kabangtagon nga ang inyong kasing-kasing naabli tungod kay ang pultahan naabli man ug nakahimo tas pagpamalantong ini nga kabangtagon. O sa mo ni ang dako kayo namo nga paglaom dako kay nga pagampo
nga kining atong gihimo karon bisan sa gamay panahon mahimo kining dako kay mapuslanon ngadto sa unahan nga maghatod sa ato nga kaluwasan. Kay mo na kadong Timoteo 3:15, ikaw nasayod na sa kasulatan sukad sa bata pa ikaw. Kung ikaw nahibalo na kini mo ay gamhanan nga mahatod nimo sa kaluwasan pinaagi sa pag-alagad ngadto sa atong Ginoong Hesukristo. So ning buntag ang Ginoo magbubo sa iyong panalangin kanatong tanan before ka magbulog. Ang Dios magpanalangin ug magbubo sa iyang dako kay nga gugma alang kanato nining natatas ko ng tagon. Amen. Ako ibalik sa ato nga service. Maraming salamat, Brother Rex, sa mga painumdum sa matag-usa ng kamuntagon. Our closing song at ang ito ng I have decided to follow Jesus.